Mga kapuso ning holiday season, murag dili kumpleto ang diwa sa Pasko kung way ibutang nga mga Christmas decor sa atong mga panimay. Sama na lang sa pagbutang og mga Christmas tree, mistletoe, turtle doves, Christmas socks, Christmas balls ug uban pa. Apan kining balay nga amo na bisita mga kapuso, dili lang Christmas village ang gibida, kundi halos tanang kagamitan at dunay koneksyon sa Pasko. Ani ang report. Christmas feels gayod ang mupatigbabaw kung makasud ka ni ining panimay sa pamilyang Paulin. Gikan sa sala hangtod na sa kusina, puno gayod sa Christmas decors. May dakong Christmas tree, may mga gagmay usab. Gikan sa mga unlad sa sofa, hangtod na sa TV stand. Hasta ang bungbong ug ang mga karaang piano sa sala, puno usab sa mga Christmas decors. Adunay Nutcracker Theater ug may collection sa nagkalain-laing gingerbread. Christmas is always about the birth of Jesus, di ba? Pasko, nativity, yun na. Pero kuan ka nang, we grow up with, you know, kanang mga Christmas trees and everything, mga dekorasyon, ana. Ang kusina, puno usab sa dekorasyon, sama niining mga plato ug mga baso, ug uban pang mga gamit pang Pasko gayud ang design. May gamay Christmas village pa nga nakabutang sa ilang kusina. Apan, makadani sa atensyon ang mas dakong Christmas village nga puno sa nakalain-laing mga miniatures. Adunay carnival ug train, mga balay-balay, ug uban pang mga pieces nga napalit dito sa US ug Manila. It's very nice, colorful, and we had this for many years since I was a little kid. Ang pag-amping is another passion of mine. May mga kumamping. After sinulog, hugasan gid na po sila. Uban ni Lian Singkulan ug Renante Quiñones, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.